Lain-lain ang paagi sa Dabawenyos aron nga makatipid sa ilang kinitaan og makasugakod luyo sa krisis nga nasinatian og sa mga mahal nga palaliton karon. Gibutyag ni Cirilo Matubato atol sa interview sa DXDCR Davao nga mag-ekonomiya sa paggamit sa kuryente ug tubig ingon man ang pinakamaayong buhaton mao ang pagtinabangay sa pag-ampo nga maundang na ang kagubot sa Middle East aron sab nga matapos na ang nasinati ang kalisod sa laing-laing nasod. Sumala pa ni Marlon Menchavez nga pilion na lang niini sa paggamit og bisikleta o pagbaklay tungod sa mahal nga presyo sa petrolyo, gani hunahunahon na lang sab niini ang pamaagi aron maka-exercise siya. Samtang sumala sab ni Rohaina Mangadas nga itlog ang iyang kanunay nga lutoon nga sudan alang siyang pamilya, gumikan anaan na lang matod pa sa 500 pesos ang iyang limpyo nga mauli gikan sa pagpaninda. Gani si Lolit Manitas giingon gilimitahan na lang niini ang pagsuri sa downtown o twice a month gikan sa magtuod New Carmen, Davao City.